Hi guys, what's up? For today's video, so ari gali kita no sa Bantayan Park. So amo ni gali ang amon ding park no nga ginakadtuan no every time nga makapabago kami kagusto namon nga makarelax. So updan no nyo ko guys no nga libuton ta ang amon ding area. So guys, ang Bantayan Park ni gali sa Bago no, hindi ni ang Bantayan sa Cebu or Bantayan man nga pakadto sa Bayawan. So diri ni siya sa Bago gali nahimutang. So puwerte kay init ang panahon kay ugto pa nga daan. Ug unya ang una nato nga adtoon kay naa diring dapita ang ilang nga tourism office. So mao ni gali ang tourism office guys diri sa Bago no. So ari gid sa dampi sa may entrance. So mao ni ang ilang nga building. So ari gid sa di nakabutang no. Og pagkahuman mao naman ni gali ang ilang nga children's playground area no. Pero sa Subong no wala pa ni sa ga-operate no kay under pa ni siya sang construction, so wala pa sang mga season no or makita ta di nga mga halampangan pambata no, so balik close pa ni sa gali way pa ni siya ga-operate. Og pagkahuman diri naman ta sa ila area di sa ilang mga street food, so daghan kamo dig pilian guys yung mga pagkaon nga mga nagkalain-lain lang, especially kun hapon guys. So aari naman ang aton nga mga gabaligya sa mga balot. So daghan gid kamo dig pilian no kung ano ang inyo magustuhan. So mao ni dire ang ilang area no sa ilang street food. So subong dutay pa lang sila kay perti pa kainit. So sa dire naman nga area guys, so amo ning skateboard din no. So pwede kamo dig hampang sang skateboard. Og sa dire naman dampi mao naman ni ilang parke dire nga pwede kamo dire kapungko-pungko og katambay-tambay. Kay ang ila diring salog tiles naman, so pwede kamo di ka picnic-picnic. So amo ni digali no ang ilang tiles nga salog no. So may mga bangko man no. So damo gid estudyante no, especially kun ogto no kay handong di ang mga kahoy. Kag bugnaw ang dapyasang hangin. Ug karon ang Bantayan Park fully develop na gid ni sa guys, kay sang una nubo ra man ni karon gisugpo na naman patubang didto sa Bulangan. Ug unya sa diri naman dampi mao naman ni ilahang mga restaurant nga ang mga balay-balay ni kun mag-agro al 5 de Nobyembre charter anniversary diri sa Bago. So ang tanan nga mga produkto sa kada barangay so may ara gid sila nga mga pasads. So mao na nga drain lang ina display ang ilang mga produkto. Ug pagkahuman sa charter anniversary, so himuon naman ni dayon nilang mga kalan-an nga restaurant. So daghan kamo dig kapilian guys. Ug pagkahuman didto naman ta sa punta mo kadto kay mura magigutom ko. Kay basta restaurant gani hisgutan mugiho dayon ang bitok ni sa akong tiyan, mao na diri naman ta sa punta mo proceed. Og sa diring dapita mao na ni patubang didto sa Bulangan. Og unya diri ta mo labay sa ilang salog nga tiles kay murarag na ata sa ato ang balay. Kay sang una wala ta kalapak aning saluga. Unsaon nga atong alagyan puro man batuon. Unya ang lutak dili hamak. Unya diring dapita mao ni gali ang dagat nga pwede ka di ka pamunit kung ang imong bata mahilig sa dagat. So mao na diri ang kilid diri sa may dike nila nga kon maghapon kung maghandong na pwede ka di katambay-tambay sa higad-gid sa dagat. Ug amo ni gali ang ilang opisina sa DENR nga naa man diri nahimutang sa Bantayan Park. Ug maura na ang atong pagsuroy-suroy diri sa Bantayan Park kay perti bala ka init. Thank you for watching guys. Bye bye.